Hello mga binati o minahal kong matalom nun. Okay, mani ato ang pantalan diri sa lungsod sa Matalom. Mao na ni update diri guys. Niya na atong biyahe diri padung panis sa Canigao Island. Mao ni siya padung panis Canigao Island. Mao na ni ang port sa Matalom. I hope nga magkaiusad ta kanunay alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan diri sa lungsod sa Matalom. Agmo biyahe ani guys. Kuan pa ni sa Canigao Island puhon. Basta magtinabangay ta aduna na ni mo biyahe padung sa Bohol ug sa Cebu. I hope nga ma-realize ning ato ang plano diri sa Matalom, sa Port of Matalom niya. Isunod pohon ang ato ang terminal kung diin importante jud sa usa ka lugar nga mahimuan og terminal diri sa ato ang lungsod sa Maonya. Mao ni itong pantalan, mao ni update niya ang ato ang kuan pohon didto ang ato ang terminal kung diin ang terminal apil na sa usa ka lugar nga mahimong pagresibo. Okay, mao